The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios og amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga naa sa tanang dapit sa kalibutan, ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya. Mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo. Maggiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait og pag-ampo og sa kanunay, mangita sa imong kamatuuran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kalui kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, sa gihapon, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, no? Ang atong pizza karon, Pizza 3. Pizza 3 sa bulan sa Hulyo. Bulan sa Hulyo na ta, no? Pizza 3 sa bulan sa Hulyo, tuig 2016. Bag-o na gyud ang atong presidente. Hinaot nga sa pag-assume, paglingkod, no, sa atong bag-ong namunuan karon. Aduna gayoy kana bang kauswagan pa nga masinati na to kung kita nag-uswag man, no? Mulambo pa gyud og usa pay mga kakulangon nga dapat matagaan, no? Ma-provide ang gikinahanglan. Maitabo gayud, no? Ug labaw sa tanan nga unta ang paggiya sa Dios dili mapadaplin kini bang kabubuton sa Dios nga i-apil unta diha sa rindas pangagamhanan. Kining atong pangagamhanan karon mo na atong gipanghinaot kay wala gyoy pangagamhanang tawhanon nga adunay maayong paingnan kung wala ang Dios. Ang pangagamhanan ra nga tawhanon nga
adunay pag-uban ang Dios, nga ang Dios mo'y gihimong gabay na amana sa atong konstitusyon pod, nga mangayo magyuta sa gabay sa Dios. Pero magkadagan higayon sahay murag mapadaple nato ang iya nga ang ato ra gyud mo'y atong tumanon. Okay, hinaot. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, ang atong hisgutan karon kining mahitungod sa usas mga dagko kaayong deception kung maghisgutan ni ining kinibang tinuhuan nga gitudlo sa Biblia sa atong panahon karon Kristyanismo. Usa sa mga dagko kaayong kanabang sa manang deception kanang limbong. Kining limbong ko dili lang ni sa ato address pangagamahan ng tawanon, kanabang sa na-address kalibutan o sa atong pantrabaho ba o unsa diya. Kining limbong gihisgutan po ni sa Biblia. Dunay kanang mga deception. Niya moingon kog usa sa mga dagko kaayong deception aning ingnon na lang nato diretso tinuhuan. Kung dili man gani pinaka numero 1 nga deception, kung dili man gani pinaka numero 1, moingon ko nga usa ni siya. Kining issue mahitungod sa kining mga iconography o kinibang mga visible signs sa laing pagkaistorya, mga images, mga larawan, ribulto. Naani siya kining deception ani. Manukad ta sa teksto sa Isaiah 5:20, manukad ta ana. Kana bang gipasidaan diha sa Isaiah 5:20 ba nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga pananglit kanang kolor ba kanang itom. Imbis itom himuong puti. Ug kanang puti himuong itom. Sa laing pagkaistorya, ang kamatuoran himuong bakak. Ug ang bakak himuong kamatuoran balihon. Nagamo na ako gusto ka example. Kanang paggamit og contraception. Kanabang sa family planning, supak man atong simbahan na. Kanang pagdili sa paggamit og mga contraceptives, yes, pag family planning, before 1930, ganibang pagdagsang sa bagang duot sa protestantismo. Abisan pagali sa protestantismo pagsugod. Basta kay before 1930, before atong Lambeth conference sa protestante, before ato, tanang mga tinuhuang Kristohanon apila ng Lutherans, sa katong tinuhuan ni Calvin, sa bato, John Wesley, tanan sila ni uyon anang baruganan sa Katoliko nga bawal yun na. Kanang contraception. Sa to pa, bisan pag Katoliko, dili Katoliko, basta kay nagtuos Biblia, nagkauyon ana nga baruganan, nga bawal na. Pero pag abot atong 1930 katong usa ka conference nga protestantismo dito giusab nila. Gi-rationalize nila nga okay ra. Mo na usa sa example nga kuana dokumentado na sa kasaysayan nga ang kamatuoran nga gitudlo sa atong simbahan nga bawal na karon gihimo nang insakto. Mao na bantay ta na. O gani kung alang-alang ta mo nalipod sa atong baruganan ana, lupigon pa ta. Di ba? O kanang bang mga debate mga reason to reason. Pangatarungan guys, hay dipindi man gud punis ka maing laki ba mangitag rason. Niya kung
kulang taog kanang tuon pod kitang mga Katoliko nga nahigugma sa atong pagtuo. Mo nang kasubo nato sahay nga murag lupigon ta yes mga discussion, mga debate. Kana no sa ato po nang kakulangon pero wala na magpasabot nga ang atong simbahan walay lig-ong barugaran ana. Research ra gud mo. Research mo. Martin Luther, John Wesley, John Calvin, kana mga protestante na, mga ulo na. Uyo na sila tanan sa pagtulon ang Katoliko ni adto. Bisan karon wa gyud na usbas Katoliko pero mga protestante ilang giusog. Ug nidaghan pod sila mao na nga tao nga atong simbahan murag malupig diha sa inig magdebate-debate na diha ning Kongreso, Senado, ma-overpoweran. Pero ang tinuod nga simbahan padayon gyud siya ug unsa gyud insakto. Di ba? Kita manggaling mga Katoliko natakdan manggaling ta daghan nato kay daghan man natong mugamit ana. Di ba? Oo. Takdan manggaling ta. Pero ang atong relihiyon pagtulunan kuan gyud kanang unsa ni kining firm gyud siya. Oh, bisan na itong mga pari, doon na po na sila yung mga lapses sa ilang pagkatawhanon, pero wala gin nila mahilabti ng barugana na to sa itong simbahan nga bawal gina. Di ba? Di ba? Wa mo kabantayan na. Tungod kay na Espiritu Santo nga dili mo sugot nga ang tinuod nga simbahan makapanudlo og hiwi. Di mo sugot. Bisan pag nga atong mga pari na ana sila pagkatawhanon, sa laktod na apo sila pagka masalay pon personal pero dili sila kahilabot anang mga doktrina nga makatudlo sila opisyal nga mga pagtulunan nga makadaot na to. Okay, mao na timan ana to nga moabot ang panahon nga ang kamatuoran mao'y himuong sayop sa mga tao. Unya daghan ra bang mutuo? Okay. Now, karon ang ato yung hisgutan kining issue mahitungod sa mga iconography, mga imahin, mga ribulto although nagbalik-balik na ko ani. Pero ako na po ning hisgutan karon kay ako po ning ipahibalo ninyong daan karong mga alauna diri hapon sa estasyon sa sangka sa katarungan mo atubang na puta og diskusyon no o kanang inon talang debate pero dili kay ni siya kanang taas yung oras kay limitado raman usa ka oras niya dili pag yun na magamit tanan kay naa pa may mga pangtimbaya sumona nga nakahukom ko nga ako pong hisgutan karon no para nga kung doon na manggali dili na ko mahisgutan unya sa debate kay time pressure man kamo naa na mo'y background sa atong baruganang Katoliko mahitungod aning ribulto mga larawan. Of course, katong mga nakabalo na, bulahan mo kay kabalo naman mo. Pero how about niya itong mga wapak kahibalo, unsa gyud ang pagtulon ang Katoliko mahitungod sa mga ribulto og larawan na alang ni ninyo. Alang ni ninyo. Kung gali, kining timaha gani, no, ako musulti ko ninyo, tinood. Akong mama anis balay, no, basilo ako kang gisgutan. Gipulaan nagpaminaw aning tapika. Ining mahitungod sa larawan. Yan nagay kong sawayon ani. Sige na kuno kog balik-balik ani. Okay. Pero ako gining hisgutan kay dili man gud tanan nagkahibalo. Kay kung nakahibalo pa ang tanan, di na nako ni balikon. Nganong balikon pa man nako. Ako bitaw gitagag example akong mama ko. Ma, tanaw ra gud ng doktor diya sa kanang klinik, sa ospital. Nganong magbalik-balik mo na sila gresita sa maurag hapong tambal. Anong di man lain na pod. Kaya saong sakit, balik-balik raman. Maurag hapon sa atong panahon karon. Balik-balik ra gihapon nga isyu mahitungod sa larawan kay hangtod karon akusahan lang gihapon ng Katoliko nga mga Dios kuno ng atong mga larawan. Okay, mao nang magbalik-balik ra pud ta aning tambal. No, kining atong tambal ani kining tubag Katoliko katinawan. Okay. Ay kung tanan nakasabot pa unta, tanan dili na unta mo kana bang mo atake anang ato mga ribulto, ay nganong maghisgot pagod ani.
Di ba? Okay. Oh, kining atong pagtulunan mahitungod sa mga rebulto grounded by the scripture. Naatay basihan. Oh? Unya lig-on guys nga tanan. Pero sa atong panahon karon, ubay-ubay na gyud sa atong mga igsuon nga niadto gani Katoliko na sila karon dili na nahimo na galing pastor, ministro sa ubang tinuhuan. Kay ang ilang paghuna-huna, ang ilang pagsabot aning atong mga larawan, apil ni atong mga larawan nga gisgutan sa Biblia nga mga Diyos-Diyos. Sama sa katubang larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Nawa man unta tay larawan ngayon nana. lahi man ta nitong larawan. Pero ilag yung i-apil ba nga mga Diyos-Diyos kuno na. Kay maingon pagali sila diya sa Deuteronomio 4:16 ba na nga ayaw kamo paghimo og larawan o dagway sa bisan unsa bisan sa dagway sa babae o lalaki na kaklaro ana nga maigo mo anang mga Katoliko kay kana rin inyong larawan sa babae kanang inyong Santa Maria ninyo igo mo ana dagway sa lalaki o bawal man na Deuteronomio 4:16 ya kapag daghang larawan ribulto ninyo sa lalaki kanang kanang inyong San Vicente, San Antonio, San Jose pagkadaghan pagkaklarong tamaan mo ana. Di ba? Ako biktima mo po ni sa una. Tuo mo po na. Pero sa dihang nakaton ko, kay dunay nagtudlo na ko. Dunay naghatag na kong katinawan. Nagaingon ko nga, uy, naaraman din is pagsabot. Kanagong pag-ingon og ayaw mo paghimo og larawan bisan unsang dagway sa lalaki o babae. Now, kana Deuteronomio 4:16 na, di ba? Pero ang hanay gyud ana gyud, ang root gyud ana ang hanay ni anang pagdili na gyud ya sa Decalogue kanang napulo ka sugo. Kana bang sa Exodo 20? Oh, di ba sa Exodo 20 bersikulo 4 hangtod sa 5, ayaw kamo pagbuhat og bisan unsang larawan o ribulto, dayon ayaw mo pagyukbo. Okay, ang Dios abughuan bot pasabot siya nagyukbuan, siya simbahan. Anong yukbo mo ng mga ribulto, pagbato naman naglaing Diyos. So, mao na diha na nanukad. Pero mga igsoon, timan kung atong dawaton ng pagsabot nga ingon ana, nga basta gani mingon tag maghimo tag dagway sa lalaki, o ribultos lalaki o babae, moingon din ta, mao na Diyos na na. Well, mangutana ko ninyo, kamong naminaw ron. Kung maghisgot ta og Diyos, Diyas Biblia, unsa may instruction sa Diyos? Kung naagali tayo mga ribulto nga mga idolos, mga Diyos ba? Kung naatay mga ribulto nga Diyos, unsa may instruction Diyas Biblia? Gubon, sunugon. Di ba, para nang gibuhat sa mga dili Katoliko nga kanang atong mga larawan kuno kay itong mga Diyos man na mo nang ilang gipangguba, gipangdugmok, gipangsunog, di ba? Ilan nang gituman kay naaman na sa Biblia. Ang mga Diyos gubon, dugmokon. Oh, mao na. Pero ano man, kung tinuod nga ilan nang gituman nga basta ribulto, estatwa, dugmokon, gubon, sunugon, nga ano man ang monumento na to ni Rizal sa itong plaza, nga anong wa man lagi na nila guba. O, unahunaan ko na ito nag-ayo. Kung tanan nga dagway o ribulto sa lalaki, og babae, Diyos, nga nung wala man na nila guban ang atong monumento ni Rizal sa atong plaza. Oh, basta ribulto gani, dagway guys lalaki, dagway galis babae, Diyos na dayon, nya kay instruction sa Biblia, gubon man. Gani, kung ato yung istriktuhon jud litra por litra, di raman kay kanang ribulto, bisan pag ina kanang picture, basta kay larawan. Oh, kay bisan unsa man, bisan unsang dagway. Oh, di ba? Anything nga larawan. Oh, mao na. So, nga naman, bisan gani ng mga libro sa mga dili Katoliko, pagkadaghang larawan na, kanang Saksi ni Juba, kanang ilang mga libro, pagkadaghang mga
iconography, kanang mga picture diha ba, kanang mga visual aid man ang mga picture. Ang mga picture bisan pa ng mga libro sa Seventh-day Adventist na ay mga larawan na gali. Na larawan silang founder Ellen White, kanang Pasugo magazine pod sa Iglesia ni Cristo na ay naong gali ni Felix Manalo gali na ako sa balay ana. Na sila picture. So, mao na ba nga kung ingon basta dagway gani, dagway sa lalaki, dagway sa babae, Diyos na dayon, naagay mando diya sa Biblia nga wala po nila masunod. Di lang kay kitang Katoliko kung igo manggaling tana, no? Sila igo, sila puntanan. Kay dugay naman atong monumento ni Rizal diya sa tong plaza, wa man lagi na nila guba. Gali, tahod man po na. Gigalang kay every kuan ba na kanang Rizal Day, mga anha man ng mga kadagkuan diha, muyukbo man anang monumento. Di ba? Isip pagtahod. Mao na nga kumingon kay basta larawan gali, Diyos na dayon, dagways lalaki o babae, na wa man lagi nila gidugmok ng kanang ng monumento ni Rizal. Bayas man lagi sila kanara man atong mga larawan diha. Hadlok po dagway sila mo dugmok ana. Dakpon po sila. Ila untang isla mahadlok asa na ato mga rebulto da stong simbahan ilang sudlon gyud isla mahadlok kay sugo mas Ginoo pangdugmokon panggubon so di ba dakpon ka hadlok po daw sila dakpon so mo man na instruction sa Biblia pero ang uban gyud na ilag yun ang gihimo pero kanang atong mga rebulto da sulod simbahan isla kaakog sulod diha kay mahadlok po sila dakpon sila di ba? Kung Diyos pa na ato mga rebulto, nagkaroon, dirita, no? Ang actually mga igsuon, bisan sila karon, uyo naman sila nato, nga dili lagi tanan larawan Diyos. Kay bisan gani ang ato mga igsuong Iglesia ni Cristo, naaman sila monumento ni Felix Manalo, nasa ilang sentral. Nasa ilang sentral. Mayong kag estatwa. O mayong kag ribulto. Kaya kanang estatwa, ribulto, mauro man na. Okay. Now, atong klaroho ninyo yun, no? Inani, actually, sa Biblia, okay, dili man yun, ingon nga gidili yun ang paghimo o estatwa, o bisan usang larawan, kay kanagong kaalam sa paghimog larawan, dili man na iyasyawa, di man na iyas dibunyo, gikan man na sa Diyos ng kaalama, o niya, dautan na yung maghimo ng larawan, nga kaalaman na gikan sa Diyos. O man na itong una-una, kay ang problema, ani naaraman sa, kanabang unsaon na ito paggamit, no? Hindi bang pagtratar, dili yun actually nga ang pagbuhat mo ay sayop, kundi ang hinungdan, ang tumong sa pagbuhat, basta sayop, mo na sayop, pero kung maayo ang tumong, dili na siya sayop. Okay, unsa galito nga tekstos Biblia nga kanang kaalam sa pagbuhat o larawan, ribulto, pagkulit, kaalam na nga gikan sa Dios, dili na kaalam sa gikan sa demonyo. So di modo maayo na. Kana di atong mga artist o kanang mga pintor kanang maayo mo carve. Kana mo manggalit na ipagpakita no sa pagtulon ang Katoliko nga ang tao di ay tinuod yun siya nga binuhat sa dagway sa Diyos. Kay ang Diyos di ba creative magbubuhat? Ang tao nakaambit sa pagka magbubuhat sa Diyos mo na timaan. So kanang atong mga artist, kanang mga maayo mo mukulit, maayo mo dibuho, mo lang na yung nagtugan nga pinaagi nila na padayag sa Diyos ang iyang himaya, ang iyang gahom. Nga tinuod yun di ay nga ang tao gibuhat sama sa dagway sa Diyos, but pasabot nakaambita sa unsay mga kinaiya sa Diyos. Usaan na kanang pagka-creative. Kana bang maantigo ta mo gama o natay talent, art mo na. Di man dautan ng art. Mo na pagpakita nga ang tao gyud ay okay, aduna gyud siya kasamahan sa iyang magbubuhat. Kay kung itandi ta mga tao sa mga hayop, ang mga hayop di man ingon ana. Tao ra man gyud pinaka-ingnon talang sikat sa tanang binuhat sa Diyos. Kaya gihimugod sama sa iyang dagway. Di ba? Niasa man na mabasa na to. Nga kanang kaalam sa pagkulit, dili na gikan sa demonyo mo na usay nakapadautan ko da.
Di ba? No, pananglit no, Exodo 35 tudling 30 ngadto 35 atong basahon. Giingon. Miingon si Moses sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata og tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit, tanawa, pagkulit, no? Pagkulit og kahoy, og tanang matang sa buhat sa pagpatahom, para adornment ba? Si Bezalel og si Oholiab ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos. Oh, gihatagan sa Ginoo og katakos. Wala giingon diri nga gihatagan sa demonyo og katakos, no? Gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, balik-balik na gyud magdidibuho, maghahabol sa pinonglino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana, ug sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat, ug batid mudibuho. Tanawa, asa gikan ng kaalam sa pag kanang maantigo ka, hanas ka mudibuho, mukulit, gikan ba nas demonyo? Dili, ay, wala iyas demonyo actually. Tanan iyas sa Diyos kay kana galing demonyo kana si di ba si Lucifer man na maayo man unta na kakagwapo ang ngalan nga Lucifer kung mag-research mo kahayag light o di ba o gwapo kay nang ngalan ni kuan katong anghel ba Lucifer pero nahimo lang sang yawa nahimo lang siyang demonyo kay ni-reveal man siya sa iyang magbubuhat pero wala iya kana galing iyang gahom gikan na sa Diyos, iya lang gigamit sa dili mao. Muna nga, way iyas demonyo ubot na hunaon, kay kanang gahom nga naan niya, gahom raman po na, nga iyang gigamit sa dili mao. Gahom sa Diyos ba, gigamit niya sa di mao, kay gitugtan ra po noon sa Ginoo. Ang Ginoo na po siya plano, nganong iyang gitugtan. Kay kung dili po niya tugtan, di po matuman iyang plano. Na plano ang Diyos. Okay, kung gamhanan gud ang Diyos, pwede man niya gapuson, prisuhon, parang di na magapanglimbong ang demonyo. Pero sa atong pagtuogod, kay doon na may plano ang Diyos, sa iyang plano, iya siyang gitugtan. Kay aron pod ang mga tao nga iyang gihimo, kasulayan niya. O asa man mo mupili, diri mo sa kining akong anghel unta, pero nahimong demonyo, nahimong yawa, kay ni-reveal din ako, diha mo niya o diri mo nako. Mo na siya, pero maabot rang panahon nga kwaon na po na siya. Ang purpose nga gitugot na sa Ginoo parang kita po mga tao kasulayan ta. Kung asa ta mo pili didto ba ta sa demonyo o didto ba ta niya sa Ginoo. Pero maabot rang panahon nga di na siya kaarte. Pero ato kahibulog kanus Pero focus sa dire sa atong pagtuo. So mao na no mga tinahod nga tigpaminaw nga kanang kaalam sa pagkulit, pagdibuho, dili na gikan sa demonyo, gikan na sa Dios. So mao na nga ang pagtuong katoliko moingon nga dili daotan ang paghimog larawan o pagkulit. Karon, pero ngano man lagi biritas na may mabasa nga gadili siya. Well, out of context lang. Out of context lang. Ngano man. Kay kana kasagaran gud sa ato mga igsuong dili katoliko, kung sila gani mubasa ang Exodo 20 maghisgot na kay ribulto, kasagaran gyud nila mudritso sila og basa sa bersikulo 4 og 5. Dili nila i-emphasize pag-ayo, dili nila pahimug-atan og ayo ang bersikulo 3. Mudritso lang sila 4 og 5 naa diha ang deception. Pagbantay mo aron di ta mauwat sige lang tagkauwat ani. Ako gani kauwat kay kusahon ani kay mubiya gud ta kus katoliko. Kabantay mo nga basta mga pastor, ministro gali nga dili katoliko mukutlo anang Exodo 20, basta larawan na nila sa katoliko mo birahan nila. Kasagaran yun nila, mudritso sila basa sa 4 o 5. Kaya unsa man diya sa 4, ayaw pagbaton o larawan, o ribulto, ay mo paghimo, bisan unsa din sa versikulo 5, ayaw mo pagyukbo.
Kana rang 4 ug 5. So kung kana ra, makaingon gyudayon sila, makaingon gyudayon ta nga tuod no. Sayop gyudayong Katoliko kay gihimo maglarawan, gihimo rebulto den giyukbuan pod. Wa na, sayop yung Katoliko, biya kita, himo tang atong pundok kay sayop man ang Katoliko. O kana kung kana lang. Pero abi ninyo mga igsuon, dili man na tibuok, dili na mao ang gipasabot gitudlo diha sa Exodo 20. Ngano man kay naay bersikulo 3, unsay buot ipasabot anang pagdili sa larawan. Dili na kaingon nga basta kay larawan den yukbo mingon den kag Dios na dayon. Dili man kay dili man punta ng pagyukbo og kana bang mag-atubang kag butang nga dunay larawan pagsimba na nag Dios no. Kay tagaan mo na akong example. Nahinomdom mo ni Josue. Si Josue diya sa Josue City size kanang niyukbo siya sa Dios. Nanalangin siya sa Diyos nga nag-atubang siya atong sudlanan sa kasabutan, katubang Old Ark of the Covenant. Huh? Na Josue City size. Nanalangin o kanabang nag-ampo. Expression sa pag-ampo ang gibuhat ni Josue sa Josue City size. Oh, niyukbo siya sa Diyos. Pero ang iyang giatubang, dili ingon nga, wa gyud makita. Naay makita nga nagsimbolo sa presence of God katong kaban o katong Old Ark of the Covenant. Oh? Old Ark of the Covenant nga sa ibabaw ato ang description basahan diya sa Exodo 25. Exodo 25 tudling 17 ngadtos 22. Basahan ninyo inyong Biblia. Exodo 25 tudling 17 ngadtos 22. Oh? Si Moses gisugo sa Dios sa paghimo og duha ka larawan sa kiruben o anghel. Didto ni buhaton niya sa ibabaw atong kaban katong sudlanan sa kasabutan ba. Kay katong sudlanan sa kasabutan mao man to ang isudlan sa papan nga bato ang gisuwatan sa sugo sa Dios. Oh. So mao to, dayon sa ibabaw na ay larawan sa duha ka kiruben o anghel. Oh. Mao na description anang kaban sudlanan sa kasabutan ug mao na giyukbuan. Miyukbo si Josue sa Dios pero gaatubang siya atong sudlanan sa kasabutan nga nay larawan. Pero wala siya magtuo nga katong larawan mo to'y Dios. Nagsimbolo lang to sa presensya sa Dios. Kuha ninyo mga igsoon? Oh, kay kung pag-ingon, basta kali yukbo na dayon at tubag larawan, pag sayop na dayon, naamang po sa Biblia nga na ay pag-ampo nga, nag-atubang og butang, nag-atubang og larawan sa anghel, napagali na ilain na. Basahan ninyo. Nasa Isaias 37. Basahan ninyo inyong Biblia. Isaias Kapitulo 37, versikulo 14 at 16. Basahan ninyo mga igsoon. No? Isaias 37, versikulo 14 at 16. Si Ezekias, nag-ampo siya sa Diyos. Pero gaatubang siya, gihisgutan niya nga, ang unsay naa siya nga atubangan. Yun siya nga, larawan kuno sa kirubin, larawan sa anghel, kay kanang kirubin, anghel man. Pero gaatubang siya sa larawan sa kirubin. Probably, mumura-mura rin hapon tong sa Josue City size ba? Nga si Josue, miyukbo siya sa Diyos, pero ang iyang giatubang na ay sudlanan sa kasabutan, ang kahon ba? O di na ilarawan sa kirubin. Pero wala siya magtuo nga Diyos tong kaban o katong larawan sa kirubin. Nagsimbolo lang to sa presensya sa Diyos. Nga naman nga nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Tungod kay kung basahon lagi nato ng Exodo 25, 17 ngatos 22, ang instruction good sa Diyos ni Moses paghimo atong kaban, itong sudlanan, ingon siya nga, taliwala aning duha ka larawan sa kirubin, diri ko makig-istorya ninyo. But pasabot, nagpasabot nga ang iyang presensya tuwa dito. So kay naaman ang presensya sa Dios dito, mao na nga si Josue miyukbo sa Dios nga nag-atubang siya atong sudlanan sa kasabutan. Nga nailarawan. Nakaroon kung balik ta sa Exodo 20, 4 o 5 nga larawan gidili bisan unsa den dili ta mo muyukbo. Ug kana lang mingon din tang sayop ng Katoliko. Nya kinaamo pa'y mabasa sa Biblia nga muyukbo nga mag-atubang yung butang. Kana galing ilang kutloon nga sa Juan 4:24 ba na nga ang Dios Espiritu og magsimba sa Espiritu nga wala gyud kunoy butang makita.
Inanaon mo na pagsabot nga tungod kay ang Dios Espiritu ug magsimba kaniya wa gyud makita da sa mga tubangan. Oy, si Kristo dagi. Giyukbuan man tong gisimba nga nakita man tong tawo siya. Oh, di ba gani si Kristo larawan sa Dios nga dili makita. Kolosas 1:15 ba na? Kung wa ko malimot. Oh, si Kristo larawan sa Dios nga dili makita. Sa ato pa, kung muluhod ta, kung naas Kristo ron, muluhod ta niya, musimba ta niya, ato pagkasimba rin taglarawan. Kaya si Kristo larawan man sa Diyos nga dili makita. Tanawa. Kung kanabang taphaw lang kayo na itong pagsabot, anong sulod sa kanang Biblia, na di gyud magkalanrakas, di gyud magkadimaw, kay dili man gyud actually nga wa gyud larawang makita, kay example. Di ba ka ng atong simbahan balay alampuanan man, diha man ta mo luhod, diha ta mo, sana mo simba sa Diyos. Unya, kung atong ihulagway ko ng templo sa Diyos, bisan pagali sa daang kasabutan, pagkadaghang larawan diya sulod. Mga kirubin, katong hinumdo mo sa 2 Crónicas 3:7 ba to? Dayon, gato pong basara ko ninyo inyong Biblia o gayo, no? Kanang sa kuan kining gihulagway pinaagig panan-awon ang templo sa Dios sa Ezekiel 41 bersikulo 15 ngadto 20. Basahan ninyo inyong Biblia. Ezekiel 41 tudling 15 ngadto 20. Ang templo sa Dios gihulagway pinaagig panan-awon nga mao gihapon na ay dagway sa usa ka kiruben. Ribulto, estatwa kuno sa kirubin. Dahil ang hulagway rabas kirubin, naong Diyos tao. Di ba? Naong sa tao niya, kanang naong sa tao, either naman naong sa babae o naong sa lalaki. Di ba? Sa to pa, ang Katoliko, naapoy basihan nga nung nailarawan sa dagway tao. Kinaaman po sa Biblia. Tanawa ragod, Ezekiel 41, 15 nga 20. Basahan ninyo inyong Biblia na ay dagway sa anghel o kirubin. Ana rogod mo sa mong simbahan sa Katoliko. Di ba dagha mga kirubin niya, skilid pagani? Oo. O dayon giklaro pagyud unsay dagway anang kirubin o anghel nawong sa tao, ay nawong sa tao. Mayong gikag nawong sa tao, either babae naglalaki. Nakaron kung ato mubalik ta atong Deuteronomio 4:16. Nga nagdili og larawan sa babae og lalaki. Yang anong naaman lagi dito be sa Ezekiel 41 nga na may nawong sa tao da sa templo sa Dios. Ezekiel 41 15 ngadto 20. Sao na mo na dilema. Unya kanang templo ila nang balay sa pagampo. Diha sila magsimba sa Dios. Di ba? Sa ato pa na mga larawan sulod. Di ba tanaw ra guning kaning dili ba yuhon natog sabot nang naa sulod sa Biblia? Muna nga kanang pag-ingon nga simba mo sa Dios sa espiritu. Yung espiritu way unudugpog sa tupayo way makita, pero dili nabot pagasabton nga wa gyud makita kung magsimba ta sa Dios kay naamang gyud mga simbolo. Naay mga simbolo, mga tinahod nga tigpaminaw. No? So mao na nga maghinay ta, dili na nga, basta kay nagluhod gali at tubang galig, dibulto, maingon din tag sayop na dayon, dipindi maguna, no? Inani na. Mga igsoon, kung Katoliko gali mo tudlo anang Exodo 20 kung maghisgot og ribulto, ang importanteng bersikulo, maura ba yun ay dili nila basahon sa mga dili Katoliko? Kay naaman diha ang gipasabot, nganong gadili ang Dios. Nasa bersikulo 3 sa Exodo 20, gaingon diha sa Exodo 20 bersikulo 3, ayaw mo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw mo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Den sa 4 mao na din to larawan bisan unsa den dili ka muyukbo. Sa to pa sumadahon na to ng 3 ka bersikulo nga ang Dios di ay gadili sa gribulto larawan bisan unsa bisan paglalaki o babae nga himuong Dios. Kana ba naas tumong ba pananglit ako maghimo kog dagway sa akong inahan. Akong mama, dahil maingon din ko nga, kining akong larawan sa akong inahan mo ni akong Dios. Kana mo'y gipasabot nga sayop. Kung ang akong tumong sa paghimog larawan, sayop, o dili mao na'y gidili. Pero kung sakto ang akong tumong, wa ko did is Ginoo ana. Pares ragod aning kwarta. Kining kwarta mga igsuon,
dili man ni daotan kung gamiton sa insakto. Di ba? Maayo ni oy, nading mutabang ka sa imong isig ka tawo nga naas ka wadon. Dautan day na mong gamit mga kwarta kay ipalit pagkaon kwarta man. So, kining kwarta, dili dautan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipakadiyos ang kwarta, dili na maayo, maupod na kanang may tungod sa larawan. Basta ipakadiyos ang larawan, dili na mao, dili na maayo. Unya, ang Katoliko nagtudlo nga kanang larawan Diyos. Aber ko na Pangita ko na mo doktrinang Katoliko opisyal. Opisyal ha? No? Nga ang mga pare gatudlo nga kanang ribulto maunay Dios. Kay mo man ay gidili sa Biblia kanang pagbaton og laing Dios. Dili kay basta dagways lalaki, dagways babae, Dios na dayon. Dili oy. Bisan pagludhan na nimo. Basta di lang nimo huna-hunaon nga Dios na. Murag simbolo lang dili na dawtan pagkadaghang simbolo sa Biblia. Daghang mga visual aid, basta visual aid na dawtan. At mga maestra gali di eskwelahan, pagkadaghang visual aid magtudlo, mo na purpose ana mga larawan, ribulto. Mga visual aid, dili na himuong Dios. Unya, ang Katoliko akusahan yun gihapon nga, Diyos kung kuno ng larawan sa mga santos. Po Diyos, Espiritu Santo. Diyo ko kabasa sa Biblia, ang larawan sa mga santos, Diyos. Gawa siguro kung ipaka-Diyos na to na, kaya dili man na Diyos. Pero wa man ko'y pagtulunan ang Katoliko nga kana mga larawan Diyos. Kaya actually, ang definition anang Diyos, kanang gidili, nasa 1 Corinto 8:4. Kana kunong Diyos, nagrepresentar sa uso kabutang nga dili tinuod. Kana ba pares ba nang yung kag doktor, kay dili tinuod doktor, tarak-tarak, kay dili tinuod trak, pusil-pusil, kay di tinuod pusil, duwaan lang. Kana pong Diyos, anything, bisan unsa nga butang, buhi ba nagpatay, basta himuon na tong Diyos, unya, dili tinuod Diyos, mo na Diyos, unya, kay larawan sa Katoliko, wala man na itudlo nga Diyos na. Ano mga ribulto na to, sa to pa, dili na Diyos, larawan lang na siya. Kuha na to mga tinawad nga tigpaminaw. Mauna nga, kana nga itong mga larawan, dili na Diyos. Kay, kung sa Biblia, God, na may mga ebidensya nga kadtong larawan nila, Diyos, tungod kay ilag yung huna-huna nga mo Diyos nila. Gaan mo na kong example ha. Nga, ang Katoliko, lahi kayo ang baruganan sa Katoliko, ikumparaan ng mga pagano nga nag-isip Diyos larawan nga mo Diyos nila. No? Sample, gaan mo na kong example. Anhita sa Nehemias 9:18. Nehemias 9:18 giingon, nagbuhat sila Diyos nga baka. Pagbasa pa lang Diyos na gani. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Mao kuno to ang nagkuha kanila sa Ehipto. Sayop na. Ang nagkuha nila, ang nagpagawas nila dito sa Ehipto, ang Diyos, no? Pinagi ni Moses. Pero lahi man ilang giingon, katumang kunong baka. Maumong kuno to ilang Diyos. Dili na mao. Dili ni Katoliko nga pagtulunan, kay pagtulunan ng Katoliko nga kanang larawan ni Mama Mary, larawan ni San Vicente, larawan ni San Antonio, mga Diyos na wala, Isa po'y pare magtudlo ana. Pila ka tuig og eskwela dia seminaryo nya mo ni makatunan. Wala wagi pare nga nanudlo nga kanang mga ribulto mao na Dios nato. Wala Napa? Diri sa Isaias 44:17 og gingon. Og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Tanawa. Luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Giampuan ba ingon nga Dios? Dili ni pagtulon ang Katoliko. Unya mayon sila nga, sa inyong pagluhod biritas magampo man mo. Maghinay puta kana agong pagampo. Kana man naghangyo ka. Dili tanang paghangyo o pagampo pagpakadiyos kay kada ding mangayo ka o mohangyo ka sa mayor o mohangyo ka sa imong inahan nga manghulam kag kwarta kay wa kay kwarta ampo man na. Unya pagbato na day naglaing Dios.
Gani na po na sa Biblia. Basahan ko ninyo mga igsoon sa King James Version. Sa 2 Hari. 2 Hari, Kapitulo 1, versikulo 13. No? 2 Hari 1:13 sa King James Version. Bisan pagali sa itong usa ka version nga akong nabasa, mao gihapon. Ya akong gitandi po sa interlinear Hebrew. Mao na. Nga si Elias giludhan o dayon giampuan pagyud. But pasabot gihangyo. Pero wala magtuo tong gaampo niya nga Dios ya. Kay depende man guna sa giuna-una sa tao nga kung mag-ampo ta sa usa ka santos nga nagtuo ta nga Dios ya, aka na bawal. Pero kung maghangyo ta niya o magampo ta niya nga igo ra po ta ga nangayo niya bagpabor sa iya ra pong mahimo, pananglin ka na bang mo request ta niya nga tabangi mi og ampo bi. Mintag San Vicente iampo mo kami. Santa Maria iampo mo kami. Kanang klasya sa pag-ampo dili na idolatry. Kay igo ra man ta ga request, wa man ta magtuo nga Dios gyud ng mga santos. Nagpatabang ra man ta nilag ampo. Parehas ba nang gibuhat sa mga born again pod o bisan mga dili katoliko ba nga ila pong hangyoon ilang pastor nga i-pray over sila nga pastor ampo mi bi ingon ana ra man na. Wala man mi magtuo nga Maria luhod mi nimo kay Dios kanamo. Wa mi miingon na. Ang among pagtuo kung muluhod mis larawan ni Santa Maria mingon Santa Maria iampo mo kami. Kay nagtuo mi nga si Santa Maria tuwa nas langit. Nga pwede na itong mahangyo, masangpit. Sangpit mga itas itong mayor. Katupa nung inahan itong pagtuo, di mo sangpit. Di ba? Niya wapoy mabasa sa Biblia ang gididaan ta na. Gawas anang necromancy. Bawal na, kanang maging istorya kag espiritu. Kanang may bawal. Pero kanang mahangyo ra kang iampo kaway pagbawal na sa Biblia. Wala oy. Kay nadia sa Hebrews Kapitulo 12, versikulo 23. Basahan ninyo. Hebrews Kapitulo 12, versikulo 23. Unsay gito ingon diha nga ang duulon kuno nato but pasabot ang hangyoon nato dili lang kay Dios na apoy mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Wa mo kay baluan na nga naman sa Biblia ako ra nang basahon be. Anong wala man ta kabaluan na nga naman sa Biblia, no? Iyon sila nga kung mo duol gali mo o musangpit mo sa Dios. Di ba, moingon na sila, ayaw mo sangpit, ayaw mo duol anang mga santos, kay wala na sila mahimo, di na sila katabang. O di katabang, basahon kuno na to be, sa Hebrews Kapitulo 12, versikulo 23. Hebrews Kapitulo 12, versikulo 23. Gingon dire. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak, nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios, ang maghuhukom sa tanang tao. Napa ni kama, napay sumpay Giduol ninyo ang Dios, ang maghuhukom sa tanang tao, ug ang espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Kinsa man ning espiritu sa mga tarong espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sa exegesis nga Katoliko animo ni mga santos apila mga martir dito sa langit kana bang gihisgutan diya sa pinarayag 6-9 mga kalag sa mga martir. Mao na mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Mut pasabot kung niagi manggali ni purgatorio nalinisan na kay nahingpit naman. Ito patuan nas langit, kay limpyo naman. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang espiritu sa mga mataro nga nahingpit na niya. Usbon man ni nato, no? Mga dili katoliko usbon man. Moingon man nga, giduol ninyo ang Dios, sa Dios ra mo moduol. Ayaw na mo atong mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Ato nang giusab ang doktrina sa Biblia, ana. Ang doktrina sa Biblia, ang duolon, sa ato pa ang sangpiton, dili lang kay Diyos, napay espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Ang usbon, Hebrews 12:23, giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak, nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit.
giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao og ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Nahingpit na. Alag-alag anghel ni nga espiritu nga hingpiton pabugo ng mga anghel nga mga tarong naman na. Hingpiton pabugo ng mga anghel nga katong mga anghel nga nakapasar sa pagsulay wa man tumo agi og kadautan. So di na to sila hingpiton. So kini mga santos gipasabot ani dito sa langit. Kay niagi man ni diri sa yuta, niagi pa ni sila imperfectness kana bang kanang mga impurities. Dayon gihingpit sila. O na mga santos gipasabot ani. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga dili na kanang mo sangpit mi sa mo atubang mis larawan sa usa ka santos magampo mi, wala mi magtuo nga kanang larawan mo oy Dios. Mo bitang mo ang among ilitok San Jose iampo mo kami, Santa Maria iampo mo kami. Kanang ilang larawan diya simbolo lang na. Simbolo, wala mi magtuo nga mao gyud ay Dios o mao gyud ay santos. Ya dili man bawal sa Biblia na mga visible aid kanang mga simbolo. Basahan ninyo Salmo 74:1 ngadto sa 9. No? Salmo 74:1 ngadto sa 9. Nga ang katawhan sa Dios naapo sila mga balaang simbolo. Balaang simbolo. Nya kung ato ra bang tun-an mga larawan ra na uban na. Wa na koy panahon kung ako po nang i-discuss. So karon mga igsuon ang nagkarambula pa ning nasa kong unahon na mga tudling akong gipang-share ninyo si unahon ako kay no, bisag ko sa ka-oras taas na ni pero kulangon pa gyud. Okay. So now ang ako nilang basahon kini anhi taning kuan kining sa Numeros 21. Kay naagyo diri ang konkreto kaayo nga pagtulon ang Katoliko giun sa paghulagway kun magisgot og larawan. Tagaan mo na kog background. Kining Numeros Kapitulo 21, versikulo 4 hangtod sa 9. Kaya naa diri ang kanabang kumplito nga pagpasabot mahitungod anang issue sa rebulto o larawan. Kay diri gud sa Numeros 21, 4-9, si Moses ipahimo sa Dios og larawan sa bitin nga tumbaga. Dili lang galin na kay dagway sa anghel, dagway pag Dios bitin nga maura ba na gihulagway pus demonyo. Di ba kanang bitin? Nya mao po na gipahimo sa Dios. Ang ubang mga scholar aning Biblia nganong bitin kay gi-emphasize diha nga kung ang katong bitin una nga nagtintal ni Adan og iba, demonyo to. Pero naapo di ay bitin nga ang gipasabot ang atong Ginoong Hesukristo. Kay kinigong bitin nga tumbaga kung ato ning tun-an basa ta sa Juan 3:14 katubang niingon ba nga maingon nga giisa ni Moses katong larawan sa bitin nga tumbagas kamingawan ang anak sa tao kinahanglan iisa usab sa ato pa dunay typology ang katong bitin nga tumbaga nga gibuhat ni Moses ang katumanan ato sa New Testament mao to si Kristo katong gilansang sa krus gipatay di ba sa ato pa ang bag-ong bitin buotan, sakto, matinumanon sa amahan. Ang karaang bitin, demonyo. Di ba? Oo niya, diri gisugo man si, di na lang nako basahon, basahon sa, gingon diri. Dili na lang, kamo na lang, kay 5 minutos na lang. Basahan ninyo, Numeros 21:4 hangtod sa 9. Si Moses gipahimo sa Dios gisugo sa paghimog larawan sa bitin. Lami pa unta i-discuss nindot pa unta i-discuss nato ang hinungdan nga no. Pero apike naman natong oras ako na lang idiretso. Ang Dios may gasugo ni Moses sa paghimog larawan sa bitin. Pero wala siya mag-ingon nga, Moses, kining ribulto sa bitin nga imong himuon, wala mag-ingon ang Dios nga himuan ninyo ning Dios ha. Wala mag-ingon ang Dios ana. Ang instruction sa Dios nga, igo lang, katong mga napaakan og bitin, kung gusto silang di sila mamatay, igo lang sila mututok. Mutanaw ba atong larawan sa bitin o ribultos bitin nga gihimo ni Moses? Inigtanaw nila, imbis mamatay sila, maayo hinoon, di sila mamatay. Sa ato pa naa, di panahon nga ang Dios magmilagro pinagig larawan. Di ba? Ang Dios, pwede man siya magmilagro nga way gamit-gamit og larawan.
Murag na tao dito, dansa. Dito sa tubangan. Okay. Sorry. Kita mo. I see. Okay. So, sorry kay na ako'y nakitaan speakers mo ng akong gisinyasan sa dani nga na ay tao dito sa gawas. Okay, so mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga ang Dios mo'y sugo ni Moses paghimog larawan sa bitin. Niya ingon siya nga tutukin ni katong mga napaakan sa bitin. Kung mututok ani dili mamatay gani kung at ayuhon yun natog basa ang istorya ang mga Israelitas ilang gihimong tigpataliwala si Moses. Kay ilang manggihangyo si Moses nga mo'y moampo sa Dios. Wa man sila modritso sa Dios kay maulaw man sila sa ato pa kana po atong pagtuong Katoliko nga communion of saints nga magpatabang taog santos biblical day na. Diba kanang mga dili Katoliko hadlok mo na sila magpatabang og santos kay agi anang 1 Timoteo 2:5 nga usare tigpataliwala si Kristo ra. Diba? Hadlok sila magpatabang pero sa daan pagaling kasabutan dili dautan ng mga tagtabang sa balaang tao. Okay, si Moses nagpatabang sila ampo oy. Naulaw man sila gritsog ampo sa Dios mo nang ilang gihimong tigpataliwala si Moses. Dito sila nihangyo ni Moses nga wadon tong bitin nga namaak nila kay kung sige tog pamaak mahurot sila kamatay. Muna nga wa pod kabalibad ang Dios sa hangyo ni Moses kay nangabugar man siya atong mga tao. Muna giingnan siya sa Dios paghimog estatwa o larawan sa bitin Moses. Dayon ingnan sila mututok sila aning larawan sa bitin, di sila mamatay, bisag napaakan sila. Hato pa ang Diyos na nagmilagro atong higayon na pinagig larawan. Pero ang gamilagro ang Diyos, gigamit lang tong larawan sa bitin. Di ba? Oo. Dayon, pero, diri ang pero. Kaya ang mga tao po, dugay nilang hunahuna siguro, milagro ni kay sayon nang ka, mutan-aw ra ka aning larawan sa bitin di ka mamatay bisag napaakan kag bitin unsa ilang gihimo ilang gipaka Dios ang larawan sa bitin suko ang Dios na dia sa kuan sa tong tekstuha to 2 Hari 18:4 katubang ilang gipaka naraw 2 Hari 18:4 sa dihang gipaka Dios na sa mga tao ang larawan sa bitin ginganlan na nila ngalan sa usa ka Dios ni Hustan na suko ra pod ang Dios gipagguba. Unsa hinungdan nga gipaguba kay ilang gihimong Dios. Gihimo nilang Dios. Pero kung wala pa lang unta nila himo ang Dios, dili ra unta masuko ang Dios ato kay instruction gud to niya. Siya gyud gapahimo ato. Mao po ni pagtulon-an sa Katoliko ron. Bawal maghimo og larawan kung himoong Dios. Sayop ba nga paggamit pero kung sakto ang paggamit dili na bawal. Dili na bawal mga igsuon. Sunod siguro Domingo akong hisgutan ng unsa kaayo mga hinungdan, unsay mga maayong tumong anang larawan. Dili ta atong dili maayo kay balo man ta ato. Okay, unsay mga maayong tumong anang larawan. Gani makuan po nato base na nato ng problema nato gali sa drug addiction. Ato nang i-connect kay nindot kaayong mensahe anang mga larawan no kanang sa atong teaching mahitungod ana. So mga igsoon wa na ko igong panahon no. Unya atangin ninyo ang sangka sa katarungan kay moatubang tao usa ka friendly debate no sa atong amigo sa Seventh-day Adventist no. Mahitungod ani nga issue. Pamatud-an sa akong higala nga Adventist nga ang ato kunong mga larawan Dios. Nya negative side ana no. So atangin unya sa sangka sa katarungan mga alauna sa hapon taman mga 2:00 siguro. Okay, wala tayo igong panahon sa ngalan sa atong mahal nga inahan Mother Mary. Mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong sulugoon sumang tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.